Mga igsuon, wa gitingali usang nisimba nato dinhi nga wa mangandoy nga mukuyog ni Kristo. Sakto ba ko o dili? Kinsa dinhi ang nahigugma yung mukuyog ni Kristo, ipataas ang kamot. Isas kamot. Ang di mo isa, gasunod sa demonyo. Sige na, isa gyud. Itaas gyud maayo. Ah, very good. Congratulations. Mga bakakon. Apil nang nagwali. Tanawa ha, unsay requirements para makasunod kita ni Kristo. Unsa may ang gingon? Magdumot kas imong bana og sa imong asawa, sa imong anak, sa imong ginikanan ug sa imong kaugalingon. Dumti na sila. Sunan ka na nga requirement. Ikaduha, pasana ang imong krus matag adlaw. Nya ang katulo, sunod kanako. Kinsa ninyo karong adlaw magsugod nagdumot sa inyong kuyog sa kinabuhi, apil na sa inyong kinabuhi. Tas ang kamot ay pamakak. Ay gyud pamakak. Dumtan ba? Dumtan gyud. Pasabot din agit ti kahigugmaon. Sige na. Oh, mga bakakon mo ganiha. At least karon tinuod na ang inyong gisulti nga di gid ay mo mosunod sa Ginoo. Oh. Ngano man mo ni isa? Daghan kay nato nga mas gihigugma ang iyang kaugalingon kaysa Ginoo. Daghan kay nato nga mas gihigugma ang iyang asawa ug banag, mga anak kaysa Ginoo. Daghan kay nato nga mas gihigugma ang iyang kwarta, ang iyang balay ug yuta kaysa Ginoo. Na magani uban, mas gihigugma ang iyang kabit kaysa Ginoo. Oh, ingno nimong buwagin ang kabit mo, ingon din mosabot rang Ginoo pa diri, hindi lang sa mada, di mada pa diri, mada ngana. Naa, naa na. Nasay uban, mas gihigugma ang iyang mga anting-anting, kanang iyang mga habak-habak, iyang mga tuo-tuo nga practice kaysa Ginoo. Di gyud mo bag-o sa iyang mga prinsipyos kinabuhi. Sigil nga po anang tuo-tuo, bakos-bakos, ana, apil na sa nang naang usahay kaning paggamit aning ato mga sacramentals nga na over na kayo ba? Over, over. Nga murag dili na siya mabuhi kunwa ng mga butanga. Nganong kasigi man kag gamit ana akong pangutanon aron malayo ko sa peligro, pader. Nga ingon man Ginoo, kalimti imong kaugalingon. Adi sa na, pader, hindi naman da. Aron dili ko masakit, pader, kay barangon unya ko, ako man mga habak, ako man kanang panagang. Ingon man Ginoo nga biyai imong kaugalingon. Nya og masakit ka, magantos ka, cross man na nimo, pasana lang. Ah, ayaw sad, pader, ayaw sad. Ana. Mao na itong batasan. Ug unsa may resulta? Wa gyoy kaayuhan nga mahitabo nato. Mo na dinhi sa akong pagdumala sa atong parokya, ni-introduce sad kog mga additional nga mga prinsipyo kay matod pa diri sa unang pagbasa, ang kaalam sa Ginoo layo kaayo, di matugkad sa atong kaalam. Kinsa may mutugkad sa kaalam sa Ginoo para makasabot ta niini? Ang Espiritu Santo. Hain man ang Espiritu Santo niya sa simbahan. So ang atong mga doktrina sa simbahan, ang gipangtudlo sa simbahan, ang gidesisyonan nga makapalambo sa simbahan, maunay makatugkad sa kaalam sa Ginoo. Nya musubay ta na. Musubay ta. Di ta maghimo-himog atong kaugalingong prinsipyo nga individual. Mo nang gitudloan ta mo dinhi sa atong pamaagi sa pagpadagan aning atong katilingban aron masabta nato ang kabubuton sa Ginoo ug ma-practice nato. Ako mong gitudloan og Trust Cebu. Trust Cebu. Kay bawo pa mos meaning ana. Sige kuno be, sa trust, ang T unsa man? Transparency, ang R, religiosity, ang U, unity, ang S, service, ang T, Technology. Unya ang C sa Cebu, clean. Ang E, economizing. Ang B, beautiful. Ang U, useful. Oh, mao na siya. Sige, so ayan na tog subay. One month na ko diri. One month og 2 days. Sugod atong August 5 hangtod karon. Di ko niyo pakpakan na nakaabit ko one month. Biha sa ninyo eh. Unsa man gusto ninyo, mamatay na ko, di kabot one month. Oh, niabot na tag one month gikas pag-anhi dinhi. Ato kunong subayon kung kining Trust Cebu duna na ba mi na practice. Una, sa transparency. Gasigi kog report ninyo sa atong financial o sa atong mga projects dinhi. Gasigi kog update. Bahala na usahay murag uwaw paminaon, pero sige jud kog update ninyo. Ang mga slots, ang nahalin, ako ginang sige update. No, sama ani karon, ako na sa ning i-update, no? Ang atong Grace na natay halin nga 52,776 ka slots nya, naapay 647,224 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Daghan pa, no? Pero daghan baya sad ta? Nya online gud ni og territorial parishioners. Daghan na mag-imo tan-awon dinhi. Labaw na gyud ang atong mga hundreds of thousands nga online parishioners, million pa ng uban niabot na. Unya natay 70 slot challenge ani nga tag 7,175 na ka challenges atong nadawat. Nya ang Protection and Prosperity of Santiago de Compostela nga slot, kaning PPSC, kay mao ni atong gamiton dinhi sa atong mga ongoing projects. Ang atong halin niabot nag 15,992 ka slots nya, naapay 84,008 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Nya duna ni 162 slot challenge nga tag 16,200 per challenge. 39 na sad ka challenges ang atong nadawat. Oh, pakpakan nato. Salamat kaayo. Nya kay transparency man, akong i-report ninyo so far pila nay atong nagasto, ang nadawat yun nga actual cash aning atong PPSC. Niabot na og 1,209,000 ang atong nadawat sa PPSC. Yes. Dali ara, no, one month. Oh, less than one month eh, kay bago pa man ko na-introduce aning PPSC. Paspasa dahil inyo mo palit, no? Pero sa tinud anay hinay biya kayo. Oh, daghan ko kita din eh. 85 ko ni thousand, mga 80,000 ko ni population lang daan din sa yaning Compostela. O mamalit lang ning tag one slot, kaning 85,000 nga nahibilin nga slot, hurot na ni, pero sige lang. Pero ang ato sang nagasto, aning ato mga project, sama aning atong mga gipamalit dinhi sa sulod, ang labor anang atong gihire para paglimpyo sa atong palibot, mga 85% na sa atong palibot limpyo na ana. Unya unsa may nahitabo, ning hatag ta na og espesyal nga bayad. So ang ato sang nagasto related sa PPSC niabot na sad og 1,278,000. Mao nang napatay negative nga 68,500 kapin. Mao nang palitono na ninyo mga 685 ka slots. Nya kani sobra man ni 600, iniglakaw ro ninyo binli mig tag 100 na dihas gawas. Mao nay part of unity. Kamong naay 100 pesos ibilin dihas gawas, inig kaunya sunod misa di na ni negative, positive na ni. Dili nga imong tupad, ina na kay 100. Na kay 100. Himuon taning positive. 685 ragod ni ka slots tag 100 pesos aron ma-positive. Unya, kadaghan ninyo din eh. Sobra mo ana. Wa gini sanong. O sige, ari na ko sa sunod, religiosity. Ato na rong gipalambo ang atong mga religious activities. Ang rosaryo, atong gipanindot, Unya ang atong kanang vigil sa Alliance of Two Hearts nibalik na, ato nang gi-vigil ang mga misa, monthly masses atong kapilya gasugod na. Nya naa sad tay Sunday masses sa atong mga barangay, 14 ka barangay nagsugod na karon. Misahan nato kada Domingo, 14 ka barangay. Ah, dili mo motuo. Unya naa pa tay 2,000 Hail Mary karong Miyerkules, once a month na nasa 2,000 Hail Mary. Kadtong gustong mo apil, inyong himuong 4,000, pwede ra sad. Inighuman dayon sa atong kuan, kaning atong misa niya, naka-elect na ta sa atong officers sa Parish Pastoral Council o Parish Finance Council. Nag-assembly ta gabii. Religiosity atong gipalambo, suportahan nato. Naa pa gyud ta ang ato pag yung mga mananabtan dinhi, ako pag yung gi-formalize na na sila nga ng atong mananabtan. Ang ilangan kay sa man to, no sapcom, no sapcom, Novenarians sa San Tiago Apostol Parish, Compostela. Oh, sila'y manabtan ngadto sa mga balay. Unya, haron sa gyud nga dili magkalali sa ubang mga nanabtan, ingon ko dili na compulsory nga ang magrusa, mangadzi mo sa inyong patay, magnobina mo, nga ari gyud mo mukuha sa no sapcom. Although ako nang i-encourage, ug naa sad mo'y laing mananabtan nga kaila ninyo, hala, papanabtan na, okay ra gyud na. Basta Katoliko lang, Katoliko. Basin unyag ang inyong papanabtanon born again niya kita Katoliko, adi sa namada. Ayaw lang, ha? Ah, dili na tana mo bawal kay religiosity, practice of religion, basta Catholic religion. Suportahan gina nato. Atong BLD, tanan diri mga organizations, aligre na kay sila. Ana, pwede na na sila mga matay. Nya yo, unity ang atong LGU og kita gasige na ta og suportahay karon. Kita ninyo diri na natay mga anupog nana ng atong paglimpyo dias palibot, atong traffic, oh, sa gawas sa compound sa simbahan, ang atong LGU, ang atong barangay, atong mayor mo'y nagkuan ana, nagtabang. Nya ang ato sad nga dinhing sistema, kaning atong sistema nga palingkuron gyud tanan, palingkuron nya kanang mga kaning akong tanan gitudlo nyo dinhi sa sulod nga lingkod gyud sa atubangan, ayaw binli og mga kanana ang mga bakante kay og naay bakante sa ato pa naputol na mo, dili na mo united. Lingkuri gyud, lingkuri ana. Nya ayaw itugot nga naay magbarog, naay magbarog. Ato yung tagaan, nag-abang tag mga bangko, haron lang gyud makalingkod mo. May unta ang naglingkod anang giabang ang bangko, mas dako ang iyang gihog kaysa abang sa bangko. Adi ko lang ba, pangandoy lang ning ako ba, pangandoy lang. Ang kuya og ang galingkod ana, mas gamay iyang gihog alkansita. Ato ginang gihimo. Nya atong gi-encourage nga magtinabangay ta atong mga silingan diha, kanang ilang lugar diha ni Brad Imon, mga kuyog, ato nang gipanghangyo magtinabangay ta, manglimpyo ta sa atong palibot. Ana, unity ba? Unity. Nya service, of course, gasige tag serve dinhi. Yung sa manang service, mugsige tag alagad, di lang ta mangayog daghang bayad. Mao na ang kaming mga workers dinhi, apil nako mga 50 mi kabuok. 6 kaadlaw, mahog yung 7 kaadlaw ang among duty. Butangan og day off, apil man as duty ang day off. 7 kaadlaw among duty dinhi sa simbahan, pero ang among allowance balig 4 ra kaadlaw. Ang 3 kaadlaw among gidonate sa simbahan. Nya kay ang amo rong regular na rate dinhi tag 500 pesos man, at least naanoy uban nga taas-taas og jutay, 500 pesos. So kada adlaw 500 pesos ang dawaton ra namo ang 4 ra ka adlaw. Ang 1,500 giuli sa simbahan. Serbisyo. Nya, kamo sang niya dinhi mga parishioners o gusto sad mo nga mo serbisyo sa simbahan, tapli ninyo ang 1,500. Sa pasabot, dako-dako ag hogs kolekta tingali. Kay nganong nahimo maming 4D work, amo man gitan-aw. Ang atong income kada Domingo dili paigo sa usa ka Domingo sad nga operating expenses, labi na gyud allowances aning 50 ka mga staff. Nganong 50 man sana, pader? Tan-awa ang atong area dinhi, i-plus ang minteryo. Sa paglimpyo pa lang ana og pag-maintain, gakinahanglan kitag mga tao. Unsa may tan-aw niyo sa itong palibot ngadto sa minteryo og makaadto mo dito iniglubong ninyo? Di di kanang og makasuroy mo dito. Atong gilimpyuhan tanan, gimintin atong mga CR, bisag ingon ana ra na gimintin. Nagkinahanglan tag tao sud o gawas sa simbahan, gakinahanglan tag tao. Pero kay gakinahanglan man ta, kuwang mga atong kolekta, atong minusan. Ingon sad sila dinhi, "Sige lang, pader, basta kakaon lang." Ndot ano? Wa gid ni bati ang kadaghanan. Oy, wa gid, oy, gid ingon ba? Hala no, eh, dako-dako kung tanig kolekta. Ay, wa gid ingon la. Ay, merisi, merisi, merisi. Ako sad ni duyog sad ko nila, ambot ang akong assistant, wa pa ko kahibaw kay kanya-kanya mamig desisyon. Ang ako sang tanang stipend nga matigom kada dupa-dupa na ama gini matigom anam. Ang ako sang gitotal kada Domingo nya i-divide by 7 nya ang upat ra kabahin mo'y ako, ang tulo kabahin ako sang ibalik sa parokya. Mao nay akong gihimo. Nya ang sa akong upat kabahin kuhaan pag nako ipalit og slot. Kay kada jud ko Domingo gapalit og slot. Moapil pag jud ko sa challenge. Ana no? Di man ko mahadlok kay wa man ko'y gibuhi, wa man ko'y gibuhi, ana no? Secret. Oh, service, service. Nya technology na install na ang atong upat ka helifan, tingali mga within 2 weeks from now ma-install na sa tong laing duha na sad ka helifans dito sa Luyo. Technology na. Ang atong mga TV na install na, usa na lay kuwang diri sa sulod, pero naa na, available na og napalit na sad nako ang duha ka TV nga dagko nga pareha ani para sa gawas. Technology na siya. Salamat sa inyong slots. Napalit na sad nako ang TV para monitor sa atong IT. So kompleto na ni siya dinhi. Nya naka-install na sa tag bag-o nga internet connection para makanindot ang atong live streaming pohon. Ang kuwang na lang nato mga kamera para sa live streaming. Ako lang niyang i-announce o kinsay ganahan mo donate ana, ato lang niya nang i-announce. So, na na duko-duko na sa ay di na madao yun, mga kamera na sa na. Ay wala mo diha. Unya sa Cebu, clean, naningkamot kita paglimpyo. Tanawa lang ninyo. Namoy kitang hugaw, i-report dayon. Pero kamoy maghugaw-hugaw, i-report sa tamos Ginoo. Bahala mo din. Ay, gid mo paghugaw-hugaw, no? Tanawa, atong salog, tanawa. Limpyo, hugaw. Hugaw? Oh, limpyo di. Oh, na, na mga sagbot-sagbot, ay punita na ninyo. Unya, ang economizing, daghan ta gipang repair dinhi nga mga gamit nato, nya atong gi-recycle, gipanggamit nato, apil na mga para sound system, electric fans ug uban pang mga lugar. Diha gipanghabwa nato sa mga budiga, ang katong magamit pa atong gipanggamit. Na panglimpyuhan nato, panghabwa nato diha tanan. Ang mga lugar nga atong magamit, atong gigamit. Economizing. Nya beautiful. Ato dinhing altar, murag beautiful na ang atong order sa pagsimba, naningkamot ta nga beautiful sa pag-offer, pag-offer, pagpangalawat, ana, pagsulod ug paggawas, naningkamot ta. Useful. Useful. Kinahanglan nga magamit nato ang mga lugar. Mao na ang mga lapokon nga lugar atong gipaningkamutan nga matambakan og anupog. Nya tingali sa sunod ato na ginang maspalto tanan palibot aron nga di na gyud kay molapok, aron useful ang ato mga lingkuranan, gi-arrange nato nga mahimong useful hastang ato mga gamit dinhi wa tay gibutang nga gubaon, gawas lang dias lingkuranan, pero naa na sa na dihay na contract. Ako ning gipanghisgutan, mga igsuon, tungod kay nagtinabangay ta for 1 month, dako-dako na tag-agi. How much more kung moabot tag 6 years? Kung moabot, kung moabot. Pero kung mangamatay mo ugma, ako na lay mo padayon. Pero kung ako say mamatay ugma, padayon mo sa Trust Cebu.